Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutanan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan pagtahod alang sa Dios. Ug ang atong teksto makita sa Salmo 89 bersikulo 7 nga nag-ingon, ang Dios nga hilabihan pagka makalilisang sa katilingban sa mga balaan ug takos kahadlukan ibabaw ni adtong tanan nga nagalibot kaniya. Ang laing bililhon nga kinaiya nga angay mainampingon nga ihanan mao ang pagkabalaan, ang tinuod nga pagtahod ngadto sa Dios ipadasig uban sa usa ka pagbati sa iyang walay kinutuban nga pagkabantugan ug usa ka pagtamod sa iyang presensya. Kini pagbati sa dili makita angay nga masantop diha sa mga kasing-kasing sa matag kabataan. Ang oras ug dapit alang sa pagampo ug ang serbisyo sa publiko nga pagsimba ang kabataan angay nga tudluan sa pagtamod ingon nga balaan tungod kay ang Dios anaa didto. Ug sama nga ang pagkabalaan gipakita diha sa batasan ug paggawi, ang pagbati nga nakapadasig niini mas molalom. Dili ba mas labing maayo alang sa batan-on ug tigulang nga magtuon ug mamalandong ug kanunay nga magasubli-subli niya ng mga pulong gikan sa balaan nga kasulatan nga nagpakita kung unsaon sa pagtratar ang dapit nga gitagana sa Dios nga pinasahi pinaagi sa iyang presensya. Hubua ang imong mga sandalyas gikan sa imong mga tiil. Iyang gimanduan si Moises didto sa nagsigang nga sampinit kay ang dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan. Si Jacob pagkahuman nakita ang panan-awon sa mga manulunda nagkanayon sa pagkamatuod si Jehovah ani ining dapita ug ako wala mahibalo. Ang pagkamapainubsanon ug pagkabalaan angay nga makita diha sa pamatasan ug paggawi sa tanan kinsa moduol sa presensya sa Dios. Diha sa ngalan ni Jesus mahimo kita nga moduol kaniya uban sa pagsalig. Apan dili kita angay nga moduol kaniya uban sa kaisog sa pagpakaron ingnon nga daw sama nga parehas sa siya kanato. Adunay mga tawo nga motratar sa bantugan ug labing makagahom ug balaan nga Dios. Kinsa nagapuyo sa kahayag nga dili maduol. Sama sa ilang pagtratar sa ilang isig katawo umas ubos pa. Adunay mga tawo nga magawi sulod sa iyang puloy-anan nga dili nila pagabuhaton kung anaa sila sa atubangan sa usa ka yutan-on nga pangulo. Angay sila mahinumdom nga sila iyang gitan-aw kinsa gisimba sa serapim kang kinsa ang mga manulunda nagatabon sa ilang mga panagway. Ang Dios angay gayod nga pagatahuron. Ang tanan nga sa tinud-anay makasabot sa iyang presensya magayukbo diha sa pagpaubos at tubangan kaniya. Magampo ta mga kapaglaom. Ginoong Dios, ikaw nagapahinumdom kanamo nga kami kinahanglan muhatag og pagtahod kanimo, muhatag og pagyugbo kanimo tungod ikaw ang Dios nga balaan. Bisan ang mga manulunda naghatag og dako nga pagrespeto kanimo. Pasayloa kami sa daghang panahon na gibati namo Ginoo ang among kaugalingon nga sama kanimo. Daw gibati namo nga ang among kaugalingon mas angay nga hatagan og pagtagad labaw diha kanimo. Labi na sa panahon nga manaa kami sa simbahan usahay dili namo mahatagan og pagtahod ang balaang puloy-anan. Usahay among mapakyas ang imuhang mga buluhaton nga gipiyal. Apan salamat nga ikaw magatabang kanamo nga kami mahimong muhatag og pagtahod kanimo labi na ang makabataan niini nga panahon. Ikaw magagiya kanila, ikaw magapanalangin kanila nga mabati namong tanan
nga ikaw angay namong tahuron, angay namong pasidunggan, angay namong simbahon sa mga kinabuhi. Salamat o Dios nga panalanginan nimo kami, pasayloon mo nimo kami sa among mga sala, sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen o Amen.